Lanan pa lang, guwapa na kaayo. Simuta na to. Oh, grabe guys. Humot gyapon. Humot gyapon siya guys. Humuta guys, oy. Kanya. Wow, kani guys oh. Porti yung humuta guys, promise guys. Pag humuta, promise guys. Guys. Perfume. Natay perfume diri. Pang lalaki o pang babae. Perfume guys. O this sa akong customer nga nakakuha na guys, humot daw siya. Wow, nindot pagid kay siya. Nindot kay siya box guys. Nindot pagid kay siya og kuan oh. Pogo dark blue. Ito na to simutan guys. Wow, kahumot gid ay. Digid ka mahayan guys. Ang 239 pesos nimo. Digid ka mahayan, humot gid siya, promise. Promise guys, humot kay siya guys. Nga perfume. Nya affordable ra kay ni siya guys kay 239 pesos. Kaya guys, ato po ni translate ron og Italian no. Aron makabalo mo kung unsa na ang perfume sa Italian. Guys, kani Hugo for men. Porte humota guys. Gisimutan na nako guys, porte yung humota, no? Kuan siya guys, 239 ra, no? Ay napagid guys. So for men. Nabito ko yung customer nga nakakuha na ni guys. Yung siya humot jud kuno kaayo. Nya grabe ka affordable. Porte ra yung baratuha guys, kani simutan na to guys. Amo to sa ningalana eh. Dakrar, dakrar guys. Nindot kay mga sudlanan. Kung mga kuan niya, nindot kay guys. Kualan ko plastic nga pwede ra man tani matipan. Ibalik lang tani siya guys. Para di magkaabog-abog diri. Guys, kung ganahan mo malit ani guys, ha anhila mo diri guys sa store namo guys aron makaliskon mo og 10% discount no. Oh guys. Uy, wa pa gani na brihan, humot na kaayo. Grabe guys, grabe. Ikamahayan ang 239 pesos. Porting barato ha. Barato kay para sa inyong mga partner guys. Oy, irigalo ni guys, pang regalo porting nindota guys. Guys, para sa inyong Diyos ko guys, wala pa gayud ako nabrihan diri palang gani porting naghumuta guys. Nindot kay sudanan guys, oh. Maman, nindot guys. Pag humuta, promise guys, 239 pesos ra guys. Humot kay siya guys, pang lalaki ni guys ha. Porting yung humuta, promise. Guys, kung magpa-deliver mo ani guys, minimum of 2 orders lang ta guys ha. Then pick up guys 10% discount. Grabe guys, di ka mahayan. Ang imong 239.40 ram barato affordable, humot na kaayo. Kuha sa inyong mga partner guys no. Ipanghatag sa inyong mga partner regalo. Pang regalo gini guys, og nindot kay box guys. Oh. 239.40 nindota. Humot na. Wa pa kay nako nabrihan, humot na kay guys, grabe. Nay usa ka Hugo nga pangalan. Pero lain ni siya nga kuan. Ay dili, Hugo ni siya guys pero for woman, okay. Ang panglalaki mao tong duha guys kay ina humot kay promise. Promise guys. Oh, Hugo guys pero woman guys. Grabe. Grabe pa kay mga sulanan packaging. Wow. Ang social pero ang price guys 239 ra. Pagkang gwapaha guys. Ginoo ko. Pagkang gwapaha. Pang regalo ka sa mga birthday sa imong mga partner. Yun ana, puti humuta. Abrihan ko na to be. Ay guys, di ka mahayan. 239 ra guys, puti humuta gid guys. Mugamit na gid guro ko ani kay wa ko ka try ani. Ako ra customer nga niingon nga humot jud kuno kaayo. Kasi nagbahay nga ni palit siya nako. Grabe, guwapa pa kaayo, barato ra kaayo. Guys, 239 kung mo pick up mo na less 10%. Kung magpa-deliver mo guys no, kuanta guys, minimum of 2 orders. Mga reseller price, 25% discount basta 1,000 up lang. Okay guys, pambabae guys no. Fly away, globally. Grabe. Grabe guys, pagka humuta og double pa iya sulanan guys oh. Kani guys, ari ana pag gid nimo guys oh. Na iana pag gid nimo porting dota pang regalo gid guys. 239 same price ra ni sila tanan. Grabe. Asa ka mahita og perfume nga ko ang long lasting ni siya guys. Pagkang gwapaha guys, usudlanan pa lang, gwapa na kaayo. Simuta na to. Oh grabe guys, humot gyapon. Humot gyapon siya guys. Mo try jud ko ani tanan humot guys, dili ka mahayan unsa pa inyong gihulat, order na mo. Palit na mo na ako guys kay portig yung humuta guys, promise. Basta inog-order di mo balik pa kanako order guys kay humot jud kay promise gyud. Mao gyud gingon sa akong customer nga, ma'am, portig humuta gyud sa imong perfume. Nya barato ra kaayo, nakalis pa siya og 10% kay gi-pick up niya. Ari guys, nato isa. Wa pa gyud gani gi-abrihan guys, portig humuta guys oh. Grabe, grabe packaging, grabe og mga box, mga sudlanan. Ay Ginoo ko. Jutay ra ako gyud ni guys kay abi man ako guys og dili humot, portig maday humuta guys oy. Nya wow, kani guys oh, portig humuta guys, promise guys. Mo order jud ko balik ani ni Madam Supplier ba? Madam Supplier, mo order ko balik kay humot jud kayo siya. Di ka mahayan. Nya akong baligya porti ra gyung barato ha, no? Nya maka 25% less pa gyud ang mga
reseller na to. Makakuan gid sila, maka kwarta sad sila ani. Unya guys, ato ni i-transit sa Italian guys, ang perfume. Kung unsa po ng perfume sa Italian aron, naapod mo makatunan sa akong mga video no. Guys, promise guys. Palit na mo humot kay guys. Dili gid ka mahayan guys ang 239 pesos. Dili gid ka mahayan, promise. Ibalik na ko, di ka kauyon. Dili guys, so nagamit na ninyo. Di na gina mabalik no kay ato ang policy diri guys is no return no exchange no. Okay guys, ato i-transit sa Italian ang perfume guys, perfume. Ang perfume dahil sa Italian, kabalo mo guys, kung isang tawag sa perfume sa Italian guys, kay profumo. Yung nana pag-pronounce guys sa profumo. Nani, yung nana guys, perfume, profumo. Mao na siya guys. Okay guys, so mao to siya guys, palit na mo guys, i-PM lang ko guys sa Kiara Kitan Mommy Bags and Silver kaniyang account. Tuwa dito ang atong mga post guys, o dito ko i-PM kay dito ko mamaligya guys no. Sige guys, dili na lang ko to mga mong video guys. Thank you for watching. Bye. Ciao.